Good morning guys. Na wala dam ha desisyon na mo na maligo og dagat ang akong upaw kay giubo pag-ayo. Kamirang duha kay kalit ra kay ni desisyon guys. Morning day ninyo. Slow ng upaw sa dagat Langoy na yan. Umuli na yung ubo. Parteng ubo ka ganyan niya. Slow na si Carling guys, si Homol na sa dagat. Parte yung ubuha. Puli lang ni Aneron o tuslaw. Gawa ni kabutangan sa among sanina. Amoy na. Wow sa adlaw. Wow sa adlaw. Man kay tinaw ang dagat dinhi sa Talisay guys. Chulubog sa gamay. Sibog pag gamay. Okay guys. Bye. Setting. Off ang camera. Bye guys.